Duha ka mga Chinese nationals ug 22 ka mga individual ang nadakpan sa operasyon sa kapulisan, Presidential Anti-Organized Crime Commission ug uban pang ahensya batok illegal mining activity sa bukirong bahin sa Upol, Misamis Oriental. Ani report ni Cyril Chavez. Surpresang gi-inspeksyon sa mga personal sa Police Regional Office 10, Presidential Anti-Organized Crime Commission kun PAOK uban ang Mines and Geosciences Bureau kun MGB ang usa ka giingong minahan sa sitio Bugwak, Barangay Tingalan, Upol, Misamis Oriental adlong Domingo. Sa operasyon, dakpan ang 24 ka mga individual nga giingong nalampigit sa illegal mining activity sa mong lugar. Lakip niini ang duha ka mga Chinese nationals. Muabot ngadto sa 3 ka ektaryang yuta ang gihimong minahan sa mong grupo kung asa wala sila'y napakitang mga papeles. This action was undertaken following information from PAOK, reports, and other information from concerned citizens raised by environmental advocates and members of the local community, which were validated through proper assessment, intelligence verification, and interagency cooperation. Doon sa illegal mining, sa gold alone, it appears that out of the 376 metric tons of gold sold sa ibang bansa, particularly sa Hong Kong, for the period 2012 to 2018, only 4.76 metric tons passed to the Bangko Sentral. Ibig sabihin po, 1% lang po. The rest, 98, is black market. Gikumpiska sa otoridad ang pipila ka mga heavy equipment ug mining paraphernalia, mga water pumps, generators ug 30 ka sako sa gituhoang mineral ores nga mobalor og 30.8 million pesos. Matod sa otoridad, sinugdanan pa lang kini og mas daghan pang operasyon batok illegal mining ang ilang himuon. Na-forecast na nila yung mga previous effect, kasama na yung mga maraming namatay during previous floods. So we don't want that to happen again, and sana magtulong-tulungan tayo. Sa mong operasyon, mapasalamaton ang Upol LGU tungod nasumpo ang mga gahimog illegal sa bukirong bahin sa ilang lungsod. And it's so hard for us yun sa local kay diri rabi ang isubos and dili man pwede makabantay sa taas. Naamang galing dito sa taas, pipila lang ka police office or policemen ang mapasaka. And so we also seek the help. We would like to seek the help of the people there sa taas. Ang mga nakumpiskang ekipo og mineral ores ang ikustodiya sa MGB. Samtang ang mga Chinese nationals nga nadakpan i-turn over sa Bureau of Immigration. Nanawagan ang PNP sa publiko nga makig-alayon sa ilang buhatan o galing adunay mga susamang panghitabo sa inyong lugar. Cyril Chavez, 1 Mindanao.